Hi guys, ana mo gisang iro guys na kay sakay po sa motor. Kanina kasmit ni Jijin, ngit-ngit laman kay sa dupa kaadyo. Alas mapay alas 5 man siguro, alas 5 na. Na? Hawid business is nawa. Hawid business motor. Tara. Hawid business. Hala, ginuo ko. Muna Na mohawid si Ja. Na hala na kay ay sus, ginuo ko na mo day puan ni jang buntot. Na ikaw. Sus, grabe ka very good jid. Sus ka na dugog nga ng iro. Nanak. Tanawan ni Col Cristillo. Ha? Hawid na kay mulargan ako na mo. Tanawan niya. Mulargan na ron, ha? Muko ani sa kay mo takay kay ngani bang na imong tandar. Mo naog na. Ngano man ka mo naog naman ka? Sakay na ka no? Anto na ka. Lingkod na ko no, lingkod. Yung kay larga na. Hala ra siga buutan sing nga ay ja. Bruno. Oy, Bruno. Si Bruno. Naami dito Bruno Dante po na mo Na si Estrella Galorio, sawa ni isang classmate. Classmate po ni Jijin Burst. Oh, to hayahay. Oh, anahawid na si Ja. Sige, bye-bye, Bruno. Bye. Ana ning hapa na. Sus, grabe ni hapa na dito si Ja. Sige laman, sige. Oh, hapa si Ja. Oh, sige. Bye. Bye na, Bruno. Hi guys, kamusta mong tanan guys? Diya, ako na po ni si Ruby Provinciana. Diya karon guys na ako dari sa mga garden nila dari. Marami piri. Diyan pananawon guys kay nay mga bunga na Kay kuan gimingaw ko sa ahong mga garden dito sa Cebu. Diya karon guys nag jakit-jakit dai ko guys kay arang naglangit. Hadlipon kay arang ka ngit kay kuan na kunoy super typhoon kuno nga bagyo. Saan lang mo din pag-uwi ni uli na hag Cebu ron nga na may bagyo nya ni ra ba to ang anak makasud kun ra ba jud kuno kaadyo nawag ko ganiya kasi kuno matrap kuno ko dari nya mo nang ngampo lang jud ta guys nga di ni ma dito ning bagyo ha guys kay murag kusog-kusog jud kuno ning bagyo na kapit balita karong buntag nga kusog-kusog kuno super typhoon lagi kuno ni Ray taon na taon ni dagko na kapajas so mga kuan jud mi guys kanang mahilig jud mi mananom og mga utanon kay adto laman malibre di adto laman malibre utan di mamalit kay mahal ka jud ning kapajas dito sa kuan diyan kahinugunan ni kay murag na kuan naman ni na yulo-yulo na amo na nang kanon siguro kanang butangan og kuan butangan og suka sa sawag suka na tulo ni sa kapunuan ilang kubasa diga mo na ilang kuan to ag kamplo rami pud nga daghan kaadyo nga kamatis tos tikod guys kita na mo sa ilang mga tanon dari kay gimingaw ko sa ang garden dito sa Cebu. Pero nagsige man gihapon kong panawag dito guys nga pangbubuan paati man nang muna bay. Hi guys, di amin nanguha mi og Madri cacao niya na. Dira ba siya magpaagbay na kay daga naman gud ni siya. Nang asa man dapit ang Madri cacao. Kay magkisi-kisi man sa Madri cacao ni siya, Mama skincare, Mama Ruby. Hindi na. Asa man ang Madri cacao dapit? Asan diha man? Oh, nasa ibabaw di ay. Di Madri cacao. Sadali. Asan ko irex, Mama Ruby? Tos ila. Di man ta makaabot. Uy, padaplin sa kay na yung motor. Padaplin. Kaya na yung motor to Yan na guys, nakakuha na ko Madri cacao. Siya na, gibizaan ako. Yan na
Ano yung wajik kakao ni mo, oh. Ijan isang gusi-gusikan guys, malingaw sudah ni maggusi-gusi. Diyan sa marami maggusi-gusi ni mo, mira pa. Ganahan sila na maggusi-gusi man. Lingaw ko guys sa mga anak. Tapos ini ko mubalik dari Mama Ruby. Nakon wa sa klase, mo ani kuno si Ja. Dali. Badi las ate Kristel Mama Ruby. Baji. Ang si ate Nicole Mama Ruby. Baji pud. Dali na kayo. Panta. Guys, namin diri sa kasada guys kay wa mi nakakita sa kuan sa live ni Florami Bulana kay among TV diri Tagalog. So nanay gula man sa kita pero ag ba nakakita man dus lungsod kami wa mi. Kay among bahay na ubos man ja. Signal man nagilang kuan load. Ja wa mi nakakita gusan chanila among gipindot-pindot si nanay na buang nagpindot-pindot sa TV na mga guba naman tong samot. Kabangaan na to. Ta kayo magpa-signal lagi me ato miss babaw magpa-signal dito. Sira ng lugar dari guys. Kay kuan tawag nang ang signal may kinalisiran dari. Unsa guys, mutukad ko dari siya kay na may signal dari. Nang signal dari sa babaw katuntuan gihimo nila kuan sa babaw. So ari ko diri mag pa-signal og mo chat ko sa ang anak. Musaka ko didto. Babaw to ato ko magpa-signal kay sila stiri ato man sa ubos mag pa-signal ja dari na ay globe mo signal siya makasin kog message. Ja dito sa ubos smart. Ja magdubli naman guys, magdownload pa ko ja. Manang musaka na lamang jud ko didto. Say mag-video call mi sang anak. Manawag ko karon dito guys kay mao lagi nga kubaan ako guys kay nalagay bagyo naglangit. Ja by the way guys, salamat din sa tanang mga ning subscribe ug ning views sa akong channel kay na monetize na jud guys. Salamat jud adto ninyo. Di mo na matagsa-tagsa og reply, di mo matagsa-tagsa na mention guys. Usakat tayo mi dito sa babaw guys kay magpa-signal mi. Nagdagda kog lighter og bunot na nahug pa jud usa. So makili ra ba? Yo ko dia kanina laman. Kay manawag ko sang anak guys, alis ra dari may signal. Grabe wala signal mo saka pa ka dari si babaw para magpa-signal. Nga nagdakog bunot. Kay mag-video call mi sang anak. Kay lagi ko guys nga anang bagyo na angit-ngit na pud. Ginoo ko, lisa jini mo ladyo tas pamilya. Na magsaka-saka pa ka dari sa kuan para makasignal naman. Makasignal lang mi, makatawag lang ko sang anak. Sa daw nang abot si babaw guys. Muna ilang tree house di ay. Na tree house para di sila manungtong. Ilang sakasakaan sa una. Ilang kauban di si Jijin di Yan tukong. Na nagtukong. Nagtukong libang sa kuan na libang. Bitawa. Nga na malibang din sa una guys, nagtukong. So niabot na mi diri sa babaw. Mangilog rag malibang. Maghaling sa ako guys kay daghang kadug lamok. Tanga sa nagkuan pa aso-aso ba kay pero may lamok, kadaghan lamok nagsunod-sunod. Paaso-aso sa mis habang nag-upload video. Kaya mag-video call mis ang anak hala nagkasig naghangin. May kuday. Kasig naghangin, nagpaka-paka naghangin sa tep. Ay sa atep dito tree house nila. So sisigado ni guys nga maladot tas pamilya. Karon guys mo nawag ko sa ang anak nasa Cebu na silang kaya lang dito makipag-video call pero sige mo kung panawag pero gusto ko makakita nila. Yan na guys, nag-aso-aso na para way lamok. Namis kina bundok sa pinaka bundok na dari sa mga babaw na ang aso na. Pero mo kuan na siya mo aso, hindi pa lang tagdahon. Muwa ng lamok. Ya guys, wala dihang video ron guys kay
burn out dito sa bus. Jarang kangit-ngit ag bay. Di ka makapagkuhan kaya burn out kaniha pa na burn out baw siguro sa panahon siguro dani sa mga lain lagi panahon sa magamping tanan Ginoo ko. Ako nag-uko guys kay ang pamilya lagi na sa Cebu. Cristel, Nicole, I love you. Nak, Cristel, ingatan mo yung sarili mo dyan, nak. Magdasal. Nagtagalog pala ako. Nagtagalog. Nagjoke-joke lang yan guys. Nagtagalog ako guys. Magdasal tayong lahat na mawala yung